For tonight video mga kapadyak, magtambay mi sa akong Bibi San Francisco. Kila man kayo diri magsiginig da mura kag na-admit. So gichatan ako ang amigo nga manglaag mi. Magtambay mi sa San Francisco. Mao rin akong boarding house guys. Mga 6 years na ko diri nagstay last 2016. Magdugay kita diri no kay simpre butan ko ng tag-iya. Padaw na ko ani kuwas kong bike guys. Sa mo ni guys, padung na ako ani sa San Francisco. Mas pasan ako gumayag si Ked kay basi naghuwat sila ini. Hindi ba ko ganahan og ako yuwaton. Pero pag abot na ko sa San Francisco, may rainy nga nagpakita. Ako ang naghuwat. So, nagpaabot lang sa ako niya ni. Dugi man kayo na akong amigo, kasi balik pa siguro sa siya. Sorry lang sa part nila, ito yung magtambay ng corruption. Pag-abot na ako sa park, video ko sa munisipyo. Lain naman kayo guys, kay wala na kayong mga tao. Manay mo ko ng pista. Oh my Nagit na God. kayo dahil makita nga nag-date ug mga nag-zumba guys. Mao to, di man di ko hilig og lag og park kay katugon man ko ana. Mao to nga naka-decision ko nga mabalik na lang ko kay basin og nang si Rainy. Someone save me from all I've done. Please don't blame me. Pag-abot na ako sa San Francisco, sakto gid nga mapoy pag-abot ni Badikdik. Igot lang dahil siya sa mato nagpalit ni og barbecue. Sa man na imong gikwalit? Pila na ka buok? Dora day, ikaw ni. Bago manig kaon, nagpalit ni video sa ilang rings. Layang mood kayo na magtambay-tambay o niya walay imnon-imnon. Mao to nga nagpalit mi ko sa kabuok sa kalitro. Chill and good siya. Oh my God. May mintos pa man dito, ha? May mintos pa man dito, wala pong iban. Kami San Francisco parang kay boring ang life sa boarding house. Ila day. Chill sa ko sa corridors. Ako balin ako sa Trio Cyclist. Kami man tulo ni Jeyong. Pasti yung guys kay Juan, Rubaco. Nabuhi. Nanginabuhi si Jeyong. Ano may dili magtambayan kay Lagay rights. relax ba? Chill sa chill. Agil. Sa mong pagtambay-tambay guys. Nayo sa Kabadyaw nga may abot. So, ano siya guys? Ano siyang badyaw guys? Sige. Sige ba dali? Kanta na. Anda na. Eh, bakit tagaan mo ganun mo? Naigon mo ka na mo. Tagaan lagi ka na mong kwento. Ito, umagang may dala ba? Ikaw na tanan. Oo. Umagang may dala sa. Bagong bag-asa, ibog ng puso. Lamig na ang hangin. Hindi ka makikinig. Sa Pasko ay maalala. Bawat sa'y magpapala.
Dala nga mahan, no? Unang biyaya, ayang Pasko, ang bisis bagyo. Thank you, ang mabait ninyo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. When the Happy New Year, advance Merry Christmas. Gubo-gubo lang. Kalibo. Gubo-gubo lang. Hindi mo na. Marot naman ako sa corridors. Nagpuno na sa mga isa. Shout out. Kaya wala pa My malang friend, Riley. hindi pa may katugon. Mga unggoys na wala diri. Asa na mga unggoys? Asan mas Dio ngay? Dili yung Wilter. Yaki, masa. Anas panty sa uyap. Ilok-lok kay wala yung gawas. Kini gani ko na panty sa uyap ako lang gihuli. Lipo nga sa Rainy Pedro. Nagkubay na squan, dapat magkubon. Buhan guys, di balik ko rin. Is dito siklista di parhubog. Kagay ride ba? Shout out ay sa mga wanda, mga brig-brog. Bugnag, mga wadri. Isa na mo boys. Shout out ni Deyong. Deyong, where na you? Bugbog is yung narbaho kay Minyara. Basta si Kuan, si Wilter. Bugbog ang bay. Baligyan ng bike. Kuba. Kumkap. Dami ka sa lugar ng way kasakit. Pero namin sa lugar ng way kasakit. Nasakit na nagamo mo. Isip. Bye for now. Bye guys. See you in the next video. Manguli na taming rainy guys, yung amot po na si Reggie, katong akong amigo. Siyempre, tagayan dayon, pero di daw siya mainom, kaya nag-inom po daw siya tambal. Yung humbag mo na yung naong guys, kiwag mo yung gitukod, pag-disgrasya niya. Sa moto, oras lang may nagdugay, gabi, inam good kayo, mag-youtube ko ugma, na pilaw kayo. Mura to mong vlog guys. Thank you for watching, bye-bye. But